White Christmas Dream. Mao kini ang tema sa dekorasyon sa Pasko nga nakadanis sa mga tao kinsa nagdamgo sa White Christmas nga dili matagamtaman or makatagamtam og snow. Ato kining sudongon. Sa labi pa lang sa usa ka hotel, daw maglakaw ka na nga nagdamgo. Diin makita nimo ang ceiling nga murag langit sa kaputi nga masud-ong ang mga heavenly decorations. Murag makita nimo ang biste nga susama kaputi sa biste sa mga anghel. Sa ilang hawanan ang giant white Christmas tree nga bugnaw kaayo tan-awon sa mga mata nga daw anaa ka sa snow world. Gikan sa mga Christmas balls o sa mga reindeers ug uban pang mga dekorasyon. Nausay mga giant Christmas gifts. When we conceptualize everything, yun, nakita namin yung White Christmas as a very beautiful theme to have, and it happened po talaga. We were so happy about it. Konsepto nila ang Christmas dream tungod kay halos damgo sa tanan nga makasud-ong og White Christmas. Imposible kini tungod kay walay snow sa atong nasod. Busa bisan sa damgo na lang, mahatagan kini og katumanan. Dili man masaksihan og mabatyagan ang tinuod nga White Christmas. Apan sa ingon niini nga talan-awon, mahatagan og bisan kutob na lang sa imahinasyon ang gipangandoy nga White Christmas. And a lot of travelers, a lot of guests really take time to look at it and see every decorations we put there kasi sobrang inisip po talaga namin siya.